Try connect sir. Ha? Try connect. Di, may signal wa. Video sir, video ang puto sir. Kaya yung pasensya sir. Kasi man. Ito yun. Ha? Ito yun. Ito yun. Takba na ito niya. Ah, kawan. Ito ko nung silag ko niya ito. Sige. Ako rin gamit oh. Sige, ko. Sige, good morning. Sige, sige. So, pada mo karon guys sa birthday sa Lubang. Yes. Wala pa sa tagam na yan eh. Adara. Mana? Hindi lang, mau naman dahil. Mga igsoon pasaylua kung kaninyo nagapamata ilingguni nga igura kung sa pagkainan ug makabara mao kini ang gugma sa igsoon ta gugmang Dios nun pariun ta inigsoon niya paghiusa ipadayon ta amaanan na kong Espiritu Santo kaimutan ta apan baya tuuhin pagpanaw wala hibali kalisod sa dalan niya giyagiyan ang tuso naron lang ikaw hidaygan busa hinaot igsuon nga kami masabdan pagtukaw ning kabuntagon unta mapusla kang nawa ang katuyuan kalinaw panagdait among gilabuhan katugnaw sa pagpanaw wala isa pa yan kaagipot sa paglakaw namong tanan gisawa busa kining mga bugod inyo kauban nangindahay sa gamay kausaban hagit sa ebanghelyo dili balibaran
bisan pagong sa isulti sa uban, bisan pagong sa isulti sa uban, sa kanindot sa kabuntagon, diin ikaw among dasigon. Uban sa Diyos nga panalangin, sa kalipaya mong gihambin, sa adlaw nga ikaw na tao, mga bulak ipahumot kanimo, ug sa imong pagbunyag mga santos na dahil karuning kabuntagon, nga kanimo labing ginoo, amo ikang pagaduyugan, pagampo sa kahitasan. Kung ako sama kang San Pedro, ug kung ako sama kang San Juan, dadon kong yudiha kanimo ang maligon nga pagtuo, ug ang mga biton sa langit, buot ko kanimo idali, kana mao'y timaan sa gugmang managsuon. Karuning kabuntagon, nga kanimo labing bililhon, amo ikang pagaduyugan, pagampo sa kahitasan, hangga sa kaluwasan, nga sa Diyos ikaw gitaganan. Maoy atong palandungon, kinabuhi tabaguhon, karuning kabuntagon, nga kanimo labing bililhon, amo ikaw pagaduyugan, pagampo sa kahitasan. Bisaga saka iampo ko ikaw, ikaw among awitan, din sayong kabuntagon. Ang Diyos nung kahayag,
Hagdan agning dugha ang luhaning mga mata mauyuha sa gugma ang lanong sa gugma paglaong mao'y ilhanan sa gugma ikaw among awitan ning sayo kabuntagong igsoon niya kami kanimoy nagahala hinauton ta nga malipay ka ning adlaw mo natawan igsoon ani agrami kanimoy nagahala inauton ta nga malipay ka ning adlaw mong natawan igsoon ani agrami kanimoy nagahala hinauton ta nga malipay ka ning adlaw mong natawan happy birthday to you ang pahalipay ko happy birthday to you alang lang kalugod hinauton ta nga malipay ka ning adlaw mong natawan happy birthday to you happy birthday to you happy birthday happy birthday happy birthday to you happy birthday happy birthday happy birthday to you do you have a mini happy birthday suka happy birthday to you how young are you now how young are you now how young are you now How young are you now? Manang nila pala. 6'5 o 6'8 muhapit ta sa 6'5 usat ta mo 6'8 6'8 and 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70. Happy birthday! Birthday! Pwede na magtikpo kung ano man kadukol naman di ay.
Ginoo uban nato karon no hining itong panag-usa kay duha kong tulong nga katigom ana man siya sa taliwala busa atong halad no si Kuya Dudong ug si nila no sa pag salamat sa Ginoo palihog manindog ang tanan sa ngalan sa Mahal sa Anak ug sa Espiritu Santo amen. Ginoo, salamat sa kontagon nga kami karon nagkasa sa balay sa mga igsoon na sila nagtalo sa alam tapan Ginoo. Ug salamat Ginoo sa gasa sa kanawin naghatag kanamo sa mga tagsitag sa kagalingon sa gasa sa tubig sa hangin sa mga pagkaon sa tanang grasya nga among madawat taga-taon. Kaya salamat Ginoo nga sa kanunay kami imong bubuan sa among pangalan matagal-labing labi na po sa gasa sa kinabuhi Ginoo nga karon imong gihatag kanila na sila nagsalo sa kalaan lang natawhan Ginoo na ika-65 ug 68 sa katoy ang pagpapana uban sa pagbanis sa pamilya na sila na tagaan sila kapaskog sa panglawas nga ilang magamit sa mga matagadlaw nga ilang magamit sa ilang pagpangalaga sa mga anak ug ilang na Ginoo ug sa ngalita kami tanang Ginoo sa kamansala busan tama kami sa pagbahay. As we prepared for the coming of the Lord, here we call our voice and bid His mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Salamat Ginoo sa kapasalanan sa mga sala. Kami dilita po sa mga iman ay patungo sa mga gugmagkaloy. Imo kaming gubanan diya sa pagdoyo. Kanamo diya sa katawag pakalipay diya sa ambet sa tangkarang Ginoo. O ganda masara ang tagstag sa kanahuna. Dungo kasing-kasing. Minaw sa mga balaang pulong na kini mahoptan pangitnaw sa kanang igsoon. O kini ang madala sa mga tibok na kinubot. Sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, hallelujah, hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, hallelujah, hallelujah to the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Pagbasa sa Santos nga Evangelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ka. Unya wala madugay ngadto si Jesus sa lungsod sa Nain. Mikuyo kaniya ang iya mga tinunan ug ang usa ka dagkong panon sa mga tao. Sa pag-abot niya sa ganghaan sa lungsod,
mao gayoy paggula sa mga tao aron maglubong og minatay. Ang minatay bugtong anak nga lalaki sa usa ka byuda ug mikuyog kaniya ang daghang mga tao gikan sa lungsod. Sa pagkakita ni Jesus sa byuda, naluoy siya og mingon sa babay, ayaw paghilak. Kunya midol si Jesus, hikap niya ang lungon ug mingon ang mihunong ang mga tao na nagyayong sa lungon. Kunya mingon si Jesus, dong, bangon. Mibangon ang patanon nga patay na unta ug misulti. Ug gitugyan siya ni Jesus ngadto sa iyang inahan. Nahadlok og naibulong ang tanan ug gidaig nila ang Dios nga nagingon. Usa ka gamahanang propeta ang aniya uban kanato. Ang Dios ipadayag og pagtagad sa iyang katawhan. Mikailap sa tibok Judea ug sa sikbit sa nga kayutaan ang maong balita may tungod kang Jesus. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Ay, kung ikaw. Karon malingkot ato pag-ambita na ang ebanghelyo. Magandang buhay. Magandang buhay. Ang akong share ano yung atong ibagilo, diba? Ang atong Ginoong Diyos maluluyon gayon. Tungod kay nakita niya ang kasakit nga gihambin sa usa ka byuda nga may anak siya nga namatay. So tungod sa iyang paghigugma o pagmahal sa byuda, dili siya gusto nga patiun ang kasakit nga iyang gihambing. So iya kining gihatagan og kalipay pinaagi sa pagsikap sa lungon nga higdaan sa minatay ug iyang gipabangon ang maong minatay. So atong makita nga ang atong Ginoong Dios kung i-apply sa atong kagalingon, kung doon na kita'y mga kasakit, mga kaguol, ato kining isulti through prayers, through pag-ampo ngadto sa atong amahang langitnon, o siya mubati niini. So makita nga aduna kini kasulbaran. Ang problema sa tao moabot gayon kay tao naman kita, pero kung kita kiunay o kinasingkasing ang atong paghangyo, pangamuyo, pagampo ngadto sa atong Ginoo, aduna kini kasulbaran. So kitang mga Kristiyano, dangot kita sa pagampo, tinuod nga pagampo, kinasingkasing nga pagampo, kung ang atong problema adunay solusyon. Mao ra kini ang ako i-share karong buntag og agi og pahalipay sa atong nag-birthday karong adlaw si nila mong libaw-an nga later libaw-an mo si Dudong daypod duta ninyo pareha mo buwan September. So magot ni Ma'am Orling. Wala ang mga senior citizen adunay gihatag nga kalendaryo, no, aron matubay ninyo ang inyong edad. Adunay amo ging circulan birthday ni Nila 19. Nel kung na lang nag-birthday ni Dudong 15. Ito na lang i-circle, anak. O bahina na lang ninyo para ni Dudong na t-shirt gikan sa company ni Aiden sa Interlife Philippines. O mo na lang. Package lang. Happy birthday! Ay, salamat. Package ba? Package. Bakit sir? Oh. Kasi tanano. Ay, buntag. So ako nalito yung dako ka nakaapon ko sa manilita ni birthday ni Dodong ni Alila. Oo ba nga kasi
birthday ba kayo. Dapat mo online yan ako yung schedule di ko yung ko kay dugay na po ako yung grupo ako. Trabaho lagi. Ayaw ito Wala. So, pahin sa Ebanghelyo, no? Ako kay malagro ang gibuhat sa atong Ginoong Kristo nga. Yang gi tabangan ang sa kainahan nga byuda sa iyang anak na namatay. So, milagro kayo nga dili mabuhat og usa ka tawo. So, diha jud nagpatuod nga ang si Kristo Ginoo di siya. Kaya di mo na mabuhat og tawo ng pagbuhi o patay. Asa mo kitang tawo nga nagbuhi o patay. So, milagro kayo. So, ato pong relate sa atong ginabuhi, sa atong ginabuhi. So, share man ni ako ni. Sa atong ginabuhi sa matag adlaw nga pagmata ato nako usa pud na kang milagro. So, ang ako pong magpasalamat sa Ginoo sa matag adlaw nga ako makamata sa makarong buntaga nakamata akong baskog kami tibok pamilya nga walay problema, walay sakit. Nga ako kay salamat ako kay sa matang buntag dili ko nagkaka-sure kung baskog ba tanan, napabako, napabasiya. Ano ba? So, tanang mayong nitabo sa itong ginabuhi. Ang natin pasalamat sa Ginoo. So, ako nabahol ay dito sa Pangulaw usahay. Musensya ko kay dili ko kasi pag Domingo usahay kay matunong sa schedule sa akong duty ba. So, ako kung pagpasalamat sa Ginoo nga anta sa akong kanya akong pan kay sana ko panikamot ng mga simba, matunong mo dito sa schedule. Pero wala ka kumukuha rin na pag-anto. So, daghang salamat sa tanan. Happy birthday, may buntag. Tiyo. Ha? Tiya? Tiya na niya. Tiyo. Okay ni. Oh. May mga bago lagi. Pagkumang ko na yung dayon. May buntag ka na sa tanan. Salamat sa Panginoon nga kita magkaroon alang sa pagtuloy sa atong doa para masalay sa ilang tawan na sila nagmayon sa ilang adlang tawan na sa ibang pambita ko gamay kung sa ka maluluyon o kung sa ka mayugmaon ang ginawa nila nato o sa katong dira sa Ebangelyo na sa milagro nga gibuhat ni Jesus nga sa kapatay iyang gipabangon, gibuhi, pagbalik tungod sa naluoy siya sa usa ka inahan nga nawada og usa ka anak, nabugtong anak nga iyang ipanggap rayo na tanaw si Jesus sa kaimtang sa inahan na siya dako kayong kaluoy na iyang nabati dito sa sakinahan. Kaya sa sakinahan, grabe ang pagduman niya nato sa anak. Na ang inahan kanunay na nagsagubang sa unsay ganahan sa mga anak. Na si Jesus mao po ito iyang gibuhat na wala siya nagaduha na iyang gipabangon ang sa kapatay na patanon siya na padaw na tayo lubong. Usa to kato kamilagro na iyang gibuhat na mga tao natin nga kung sa jud ka kamahanan o ka may gugmaw ng Ginoo diri ka nato o mga siguro to salamat. Mayong buntag sa tanan. May buntag. Lagi na sa ato ang duha ka celebrante no. Matinila og Kuya Dudong no. Salamat po sa mga anak nga nakahunahuna ani no. Kung una gyud ni kontak ko ani si Luper. Tas Subo. Grabe nga. Ingana gid ba ang usa ka gugma bitaw no sa mga anak nga ila jud gusto nga ipadayag sa ilahang ginikanan bisan pag wala ang ilahang kaugalingon dinhi no niya tot kontak nila ni Angel si Angel ang layang kontak kay mao may nadire kay sa tinuod pa ko kani dinhi man kay mo ko nga dinhi repito nyo pero daghan ba yung bayad o katamag first time nung katamag dire mo tanin kong ni Angel nga asa man taagi day nga sak mo na basak man tanan naglibot sa bulabang kitang basak no first time nung nag-aray so nalipay ko nga tungod ining ekspresyon o pagpadayag sa gugma sa mga anak nakaabot mi sa inyo ha no man nga salamat mi sa nila nga nahimo mi kabahin sa inyong kalipay karon
Unya pasalamat po sa ato ang mga batan-on nga ni karon, no? Kini sila mga asa man ni mga batan-on mga bata, no? Di ba ni grupo batan-on ug bata, no? Mga batan. Mga batan-on. Young at heart. Tingduwa mo na. Young at heart ito. Ako to silang gidagit aron mas madaghan mi. Kay pagkaibaw nako nga mga senior na po ning ato ang nag-birthday, ako silang gidaan. Nagi mas mahaong ba no nga greetings no mas maayo. So moon ubay-ubay buhol mi, no. Karon arita sa ebanghelyo, no. Kanabang ang atong ebanghelyo gyud, yes gindot kay tong gipaambit nila kuan jud yes igo sa kayo, no. Ang gingon ni Brad Jeril, salamat po ta kay taon-taon po na siyang nagtrabaho na karon na timingan ba. Timingan gina uli. Ikuyog. So ingon na bitaw kasing-kasing nga nagpabilin gyud. Kanabang yes tinuod. Naamang ko ato mga igsoon nga nagtudlo nga si Jesus dili Dios, no. Si Jesus tao lang, no. So kining ebanghelyo to karon usa gid kini ka bahin sa kasulatan nga nagpamatud nga siya usa gid ka Dios. No kay di man ni mahimog tao ning pagbuhig patay. Lisura mo no kay kung mabuhat panig tao, uy mga matay atong kaliwat kay atong buhion. Di ba? Apan lagi kay kini usa lamang kabuhat sa Dios mo ning siya lamang ang adunay katungod sa pagbuhi og mga patay. Kita ang ato is kutob kita sa mga pag-ampo. Ang atong Ginoong Jesucristo sa nining bahina nagpadayag gid sa ihang dako kayong gugma, no, sa usa ka byuda, no, kay kuwato tanan na byuda pa siya unya mawa pa niya ang anak mao jud nagpatigbabaw ang gugma niya atong Ginoong Jesucristo kay sa dito manggod sa ilaha, no, sa Jerusalem sa Israel ang usa ka byuda na wa na ginabili dito wa man gibili ng pagkababae sa mo nagmabyuda na ka unya plus ang iya pang anak nga lalaki pa jud nga kanang lalaki gadto sa ilang dapit grabe na kabililhon, no? Kung mga anak kaliglaki ang usa ka inahan dito magpista na sila maglipay na sila pero babae gali ang anak hinahinay na panglakaw pagkaibaw nga babae ang anak nga naman mas bililhon nila ang usa ka laki mao po na nga nabati sa Panginoon Kristo ang unsa ka kahangawa nga gibati sa usa ka inahan. So ang implikasyon ini mga igsoon mao nga ang atong Dios may gugmaon. Ang atong Ginoo may gugmaon. Mao na nga bisan pa ug unsa kadako ang atong problema, bisan pa ug unsa ka bug-at ang atong gihambin-hambin nga pagsuway, bisan pa ug unsa ka bug-at ang atong gipasan-pasan nga krus sa atong pamilya, sa atong kaliwatan o sa tanan nga nagpalibot nato. Atong intimanan nga Ginoo mas dako pa ni anak. No? Mas dako pa ni namang atong isangon. Tingali mo na siguro pala tayo mingon nga wa malagi gihatag. No malagi gihatag ang Ginoo mas nakahibaw sa unsay atong gikinahanglan. Mas nakahibaw sa unsay the best alang kanato. Mo atong itugyan tanan mabita nang matag pagampo nato ato ginang ingon nga ato ginang isumpay nga apan dili ang akong pagbuot may mutuman kundi imo. Nga naman bisan pagbangayo ta apan wala pa sa iyang kabubuton di kita mamugos. Kaya nga naman the best ang plano sa Ginoo alang nato. Kaya kung iyan ang ihatag tanan basi makalimot po ta niya. Mabita na nga kung naa ang grasya kanunay makalimot po ta mo nagkasagaran nakahilog Ginoo katupong naay problema mao na usahay makiingon ta kun ay problema ang tao mirisi. Malipay po ta nga naman hendo man sa Ginoo, no? Kay katubi tong biyuda nga problema man jud to, no? Apan lagi nagpatigbabaw ang iyang kaluoy mo nang ang atong Dios maluluyon mahigugmaon apan hustisya usab muhatag siya glansi sa atong nahimong nga mga salaod apan magpatigbabaw gyud ang gugma. Mabitaw nang kitang mga Katoliko nagitay pagtuog purgatorio, nagitay gikuan ang purgatorio nga naman adto i-cleanse ba, adto hinluon ang atong kinabuhi sanglit dili man ta mga hingpit. So mo nang isom ng pasalamat ha atol ni adlaw tawhan ni Atinila og ni Kuya Dudong ipinanduman ta sa nindot ang ebanghelyo nga atong gisawan karong buntag. Daghang salamat. Karon maminaw tag mensahe alang gikan sa mga anak. Kinsa man atas ari pas kamagongan nga nangari. No, ang kamagongan nga nangari murag si Iba ba. No. Unya si Angel mo tagpo si Angel kay salamin man si Angel. Mamali kontak nako. Sige. Ano ka
Sa mensahe ni Asa, misis para lang. Mrs. Fernando ha. Mayong buntag sa tanan. Ay, buntag. Kuha na din ni lanlain. Lalay, no? Mga senior citizen o mga Bata o bata ni, bata o bata ni. Awa na din. Para na sila, mga boy, para boy. Happy birthday Manila, Padudong. Hinaot ko nga tagaan pa mo og daghang katuigan. Maabot sa inyong kinabuhi. O sa kanunay akong gipangayo sa Ginoo yung kabaskog sa inyong panlawas. O ang hinaot pug ko nga kamong duha magamping mo sa inyong lawas kay mga nana mo sa kawan kana ang level nga senior citizen. Amping inyong lawas kanunay og dili pod ikaw pa dili pod ka magpabadlong dili na magkuan kanang dili na mag-inom-inom. Pwede ra panagsaan. Nya kuan kanang salamat sa inyong pagpangga namo hantod sa inyong mga apo nga naa diri nagpundok. Daghang king salamat ninyong duha o maura na. Ano pa day ko mag-thank you pa day ko ninyong tanan oy sa pag-ari. Salamat ninyong tanan asa matuuban. Salamat ninyong tanan nga naggahin jud oras para nilang magpapa nga makantahan sa inyong nindot nga kanta. Maura na. Salamat. Okay. Angel. Angel. Ay, buntag. Buntag. Sir Pedro, salamat kayo sa pag-contact, sir. Happy birthday, ma. Happy birthday pa. Thank you. Salamat sa tanan nga sa pagdako nilang namo ontod nilang dudong sa imong mga apo o manginaot ko nga tatagan pamugtaas nga kinabuhis Ginoo. Ako gina-prepare nga anak mo sa maayong panglawas pirmi. Ikaw pa sa akong mga istorya pa sorry kayo pero para na nimo kay kabaw ko nga citizen na ka dili na ka mag sige og inom hinahinayang inom unta atagan pa ka sa Ginoo og mayong kalawasan o si mama o salamat kayo manipe ikaw dyan na sala rin ani no sa tanan na tingara jud ko nga kuan pero mao jud tay akong plano nga mapunta ko kay siya man jud na mo kuan jud sa tanan mo hatag og kuan og salamat sa tanan di ay maura to. Okay. Karon kisa may mauna si Papa o si Mama. Okay. Arita sa mga isugon kay ini mga isugon mo man yan. Ang isog mo story ang babae mo jud na. No, arita na ni ana nila watag. Tubag sa tanan, tubag. Sunod si Mayong buntag natong tanan. Buntag. Salamat ko kay inyo kung surprise. Wa ko kay baw og kuanan pa mo i-contact pa mo. Gi-surprise jud niya. Ningko. Ngano man ni nga wa ko jud ni kay baw sila si Sir Pedro. Nga oo na akong birthday. Naadyo ni nagnawag nagtuok og si Inday. Og di ang akong yung pagtuo si Dudong yung si Inday gyud og si Ipe. Kani mo sila mo kuan. Mag-una mong gining maguwang. Nga pagpasalamat po ko sa ni abot ko og 65 kinahanglan unta magdagdag pang akong edad. Kay gagmay pa kung mga apo. Niya nagpundok akong apo tanan. Maura to. Okay, arita sa amahan sa kanunay pangita. Oh, ginitro sa amahan. Okay. Buntag. Buntag. Salamat ko nga wa ko kay baw o kanang ko kisa ba nang bitaw wa jud ko kay bawa may kay bawa nila kalimit Surprise. mura maging surprise nga wa ko Surprise. ingo desi
nila bangon dong kay kuan. Kuan ko ay bangon ko kay kuan ko kisa ron nga kuan. Ko kisa kay upan ron nila ay kuan. Motong nila anar ka di puntahan ni karon sukat-sukat karon pamanjot na Naman yan ita. oh karon panjot na marami niya salamat po ko ni sa akong mga anak na mura ba o kitigaan ko nila o mga mayong mga kuan mo na nga ako yung kain akong pasalamat po nga mura gi-surprise mi bitaw si nila kay ako agod ako yung una Pitsa 15 man nakuha niya, iya 19. Ko ari lang na 19 na ari lang kang nila ng yung ito kan ingan ko sa anak. So may kuan pa ko ari lang na kang mama nimo. Ya kato sila ba kung anak. Ari lang sa kang mama na kuan nimo na ang kuan. Ko nasibo ko bitaw nga kuan po salamat po ko nga hindi pong giare nga kuan abot ko aning idara nga kuan ako sa 68 na ko to pizza 15 sige mo lang to Ikaw matong diyan silang kuan ng tindog at tubang sa altar mo. Atong isa na pagkabalalaman ng tanan kung yung matag sa lahang prayer si Tirel, ang mga si Tirel na matag sa pag-ampon sa sinyat para kung ganyan si manang iklik diya man atong tapuson pa sa mga samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ayun ka Ginoo. Salamat na tapok mi karon na nakabalik sa pangalan para alang sa mga birthday celebration karon si Udodong si Tia nila nga unta akalang pa sila mas daghan pa mga katuigan nga mag-uban sila pamilya Ginoo. Yes, Lord. Pagpapayag mo sila kung may kabaskin sa palawas pagdikay sa mga kadautan ug mga sakit ug mga pagsulay Ginoo. Yes, Lord. Unta sa ilang matag adlaw nga bulaton nga unta yung silang gabayan kanunay nga malikay sila sa mga dautan ug mga espesyal mga kalagman Ginoo. Unta silang tibok banay nga unta magmuyo magdilipayon o magmalinawan kanunay Ginoo. Yes, yes. Ug pinuntahan ang pangamoy ug dito sa lamatan pinaging Kristo ang Ginoo. Amen. Mayong buntag, Lord Jesus, mayong buntag, Mama Mary. Lord, panalangin ang nag-birthday karon si Dodong o si Nila. Hatagi sila Ginoo o kabaskin sa ilang panglawas, kapugi, o ang ilang mga anak, labi na katungkuan ng trabaho. Hatagi po Ginoo o kabaskin sa lawas, kay sila po mga anak magsuporta kanila. O Lord, bandayin sila kanunay. Ilikay ang mga kadautan. Labi na gayud karon Lord, nga magbaligpon kami sa among pagpuput kanimo. Kay ana-ana ang uban nga mga lain mga apaan magsuroy-suroy. Hatagi kami kalig-on kanunay Lord. O sila Lord, hatagi sila mga grasya. Hatagi dugang sa edad sa ilang kinabuhi kay sila nagalagad kanunay sa ilang mga apo. Yes, Kining tanan namong gipangayon pasalamatan Ginoo sa Kristo among Ginoo. Amen. Ginoo, Amen. May tanong mamahan dahil salamat Ginoo sa basis kinabuhi ng gatag sa among mga igsoon. Among igsoon, among amahan, kaubanan da sa panaw sa pagtuo nga unta kining magtiayon nga magihalad din na kanimo. Katagan po sila taas pagpanahon na matiguban silang mga anak, silang mga po, silang kabanayan, silang mga higala, o sa parang mga tao na palibot kanila umigugma kanila. Yes, Lord. Ginoo panalangin ni si Pedodong nga makananayon ang iyang pagkaamahan. Mapadayonon, mapadayag sa iyang gugma isip sa kamahan, diya sa pag-atiman sa iyang banay. Yes, Lord. Panalangin usab sa kanila nga mapadayag sa iyang pagkainahan, mapadayonon ang iyang pag-alagad isip sa kainahan, isip sa kaapuhan alang sa iyong mga apo. Yes, Lord. Ihatag kanila Ginoo ang mayong himplong sulondon nga sila mamahimong hiyas nga angay sundon diha sa pag-atiman sa banay. Yes, Lord. Panalangin ni buligi ang ilang mga paningkamot
ihatag kanila ang grasya ng naman kadlaw mga binagay Ginoo ang grasya sa pagpalayo diha sa mga disgrasya o tentasyon sa ilang kaugalingon. Panalangin niyo usab ang ilang mga anak na namingkamot alang silang tatag sa kagalingon ug ilang mga pamilya usab. Ginoo nga imong buligan ang ilang mga paningkamot alang sa ilang kabuhian. Ang ilang mga apo Ginoo inukot silang panalangin mangka silang malampuson sa ilang kinabuhi. Ginoo panalangin kaming tanan nga sa mga tubangan nga sa kanunay kami na maay gana kanimo sa mga grasya ang ikinahanglan sayod ka o Dios sa among mga panginahanglan busa Ginoo amo kining halad nga kanimo. Among ihalad sa diya kanimo Ginoo ang tanan ug masakiton nining panahon na diya sa tambalanan sa pagtutok panimalay ug kaming tanan nga karon uban kanimo nga kung ano na mga balakian kini ang kami payon. Panalangin ni usab Ginoo ang halad nga kanimo usab ang tanan ng mga pamilya unta nga kanunay nga magkahiusa. Ang pamilya nga gitayog sa mga tentasyon, ang pamilya nga gitanog sa gitayog sa mga pagsulay Ginoo unta kini imong lipunon. Panalangin ni kini panimalay nga magtiguman unta walay daw tang espiritu nga mohamok kanila himoa nga ang tanan nga magapuyo dinhi makabaton unta sa kalipay, kalinaw, panagdait ug malaumon nga ikaw anaa uban kanila sa kanunay. Kining tanan amahan among ipangay gipasalamatan nga kanimo pinagi ni Kristo nga mong Ginoo. Amen. Ginoo ang pangamuyo. Pagkaroon na ito nga po ng pagkampo nga itudlo sa atong anubos. Amahan na po natin sa mga langit pagdayo ng mga ngalan. Umapagkaroon ng imong ginay ng matuman ng pagbuot sa iyo ka may nang sa langit. Ang kalinaw sa matag-adlaw dapat ka ng pagkakalaw. Pasiwa kami sa mga sala. Ingon ang pasyon kami sa salak na. Uli kami tugyan sa kasalanan. Ginoo sa kami sa Amen. Ug ato sa pamaraygan ang mahal nga Birhen Maria sa paingon. Maghimaya ka Maria na puno sa grasya, ang Ginoo managan nimo. Ulahan ka sa babaeng tanan, ulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iyapon kami kasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. May ngasinudan karon sa gihapon sa mga tuigan ng katapusan. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. May ngasinudan karon sa gihapon sa mga tuigan ng katapusan. Amen. Kita tanan sa nasang tingog. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. May ngasinudan karon sa gihapon sa mga tuigan ng katapusan. Amen. Sa ngalan sa Ama sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Pero magpabili magtinod atong celebrante. Unya akong gihangyo sa tatawit ang always magreet, moduol ang mga anak, mugreet ang mga apo ania, pag ang human ang tanan nga bisita, mugreet moduol kanila. My love, I give unto you. It's a love that the world cannot give. It's a love that the world cannot understand. Love to you, love to me, my love I give unto you. My joy I give unto you. Sali sila. It's a joy that the world cannot. Sa kalibo sa sayaw. It's a That the world cannot understand. Joy to you, joy to them. My joy I give to you. My peace I give unto you. It's a peace that the world cannot give. It's a peace
that the world cannot understand. Peace to you, peace to thee. My peace I give them to you. My joy I give unto you. It's a joy that the world cannot give. It's a joy that the world cannot understand. I give it. Thank you. It's a joy that the world cannot give. It's a joy that the world cannot understand. Joy, joy, my joy I give it to you. It's a peace that the world cannot give. It's a peace that the world cannot understand. Peace to you, peace to them. My peace I give to you. Happy, happy, happy birthday, happy birthday to you. Happy, happy, happy birthday, happy birthday, dear. Do you have a many, many more? Happy birthday to come. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy birthday. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Birthday na gyud ninyo karon. Ayaw bayag kagon. Kung kamo walay ihawon. Birthday na gyud ninyo karon. Ayaw bayag kagon. Kung kamo adunay bisita. 1, 2, 3. Happy, happy birthday. Happy birthday, happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Birthday na yun ninyo karon. Ayaw bayag kagol. Kay kamo na Savior na. Birthday na yun ninyo karon. Ayaw bayag kagol. Kay kamo uban yun na. Happy, happy birthday. Happy birthday, happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy birthday, happy, happy birthday.
Happy, happy birthday. Happy, happy birthday. Happy love birthday, pa. 5, 10, 10, 25, 30, 25, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 68. Happy love birthday, pa. Samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Happy birthday. Unya karon, ay di ari mo dire, nya tagsa mo, pagtagsa. Unya, yan ni may tabo. Mag-countdown mi, magsugod mi 68, mag-countdown mi. Ini countdown na mo, mag-pray mo inyong kagalingon nga prayer. Mo-wish mo sa Ginoo sa inyong gusto may tabo. Sa inyong kagalingon, sa inyong pamilya, sa inyong mga apo. Unya iniguan, usa mo blow sa candle. So, namoy mga sikreto nga wishes ba? Sige ha. Barutanan. Countdown. 68, 65, 60, 55, 50, 45, 40, 35, 30, 25, 20, 15, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, blow! Wow! Happy birthday, pa. Alright, thank you. Matayong dili makabulag. Okay, padang mo rin kay. Sorry. Ikaw makamako. Kamu talitanan. Iha para ni nila, para sa bubanay, para sa pamilya, para epi na live guys. Oh, live. Sa Si Manoy. para ni Manoy. Right? Naray. Morning. Pagkabulahan sa atong guma, uni batala iyamuma, dili ta kawangon, dili ta pagyaso, tumayon tang tanang panumpatan, ang balon sa kapalaran, buhatalan sa atong lugar. Magno nila nga di mapapas ang sada sa atong gugma, bisan pag nagkangit-ngit. Habol sa duha ta ka langit, dan agilang sa bahiyo mo, ang gugma mo mao'y kahayag ko. Pagkabulahan sa atong gugma, ibathala iyamuma, dili ta kawangon, dili ta pakyason, tumanon tang tanang panumpatan, bisan pa sa kamatayo, ang gugmata way kamatayo. Padayon tang magmalipayon, awitan ta ang atong gugma. Pagkabulahan sa atong gugma, uni bathala iyamuma, dili ta kawangon, dili ta pakyason, tumanon tang tanang panumpatan. Pagkabulahan sa atong gugma,
tala giamuma dilita kawangon dilita pakyasun tumanuntang tanan. Salamat no kay Dodong at Tinda. Salamat. Ay, may request. Ang senior citizen ay request. At Ah. pakita yun nga, bisan pa sa edad ka senior citizen, Oh. padayon ang ilang gugmang Oh. matabuon. Muki si Dudong sa Grabe. Labaw na si Buda. Okay. One, two, three, and go! Okay, so karon picture taking. Oh, welcome.